Luyos sa tinubagay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug sa kampo sa Administrasyong Marcos sa nagkadayang isyu. Mi pagwala og pahayag ug nga pagpasalamat si Vice President Inday Sara Duterte alang kang Presidente Bongbong Marcos. Ani report ni Argil Relator. Human sa mga akusasyong gibuy-an ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto kay Presidente Bongbong Marcos ug pagbabag sa People's Initiative. Gitubag sa kanhi Pangulo ang pangutana kung lig-on pa ba karon ang unity team. To a certain extent, meron na siguro yung because marami na rin kasi yung mga loyalists ni Marcos na calling for the Vice President to resign. Baka out of delicadeza, sisibat niyan. Pero hindi yan sisibat ngayon. Kasi parang iniwanan niya si Marcos mag-isa. Pero okay. She will try to fix terms between the two of them. Mag-alis na yan. Apan una nang gibutyag ni VP Sara nga magpabilin siyang matinud-anon sa iyang trabaho sa DepEd. Gawas lang kung dunay laing kamanduan kaniya ang Pangulo. Adlong Miyerkules, mi pagula ug bag-ong pahayag ang bise ngadto kay Pangulong Marcos. Taus-puso po akong nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang patuloy na tiwala at kumpiyansa sa akin bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon. Nagpaabot sab siya sa iyang pagpasalamat sa pagrespeto matud pa sa Pangulo sa iyang mga baruganan. Katulad na lang ng aking pagtutol sa pera kapalit ang pirma sa People's Initiative. Dahil insulto ito sa kahirapan ng ating mga mamamayan at paglabag sa kanilang karapatang magpasya ng malaya. Inay ang pagduso sa charter change, sulbaron usa kuno ang mga problema ang ginaatubang sa mga Pilipino. Gibutyag sab niini nga duna siya respeto sa panglantaw ug opinyon sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Duterte ug sa iyang mga igsuon. Ngunit katulad ng posisyon ko sa maraming mga isyu, hindi kailangan na sumasang-ayon ako sa lahat ng mga ito. Pinalaki ako ng aking mga magulang na may pagpapahalaga sa malayang pag-iisip at pagpapasya. Unahon matud pa niya ang edukasyon sa kabatanunan o kalinaw sa nasod. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.